Mga kakigol, ako lang mong gi-pa-experience kung saon paghimo og drama nga what's the style. Tanawa ninyo mga kakigol ha. Inaniyo no pagbuhat ang drama nga what's the style. Ato tas kwarto na, dali. Ha? Gikan ko gani ko sa biyahe. Ha? Maligo sa... ligo ko di ka sa kong romansa. Maligo lang ko, Rod. Kisigot pa yan yung akong buugan. Ako'y paugaan na. May palamian ko nimo. Bitaw maligo sa akong. Okay. Dungan ta. Tana. Abi ng kabuhi, ako'y buo mo samtang nanabun ka. Ugma, magutan tag shower. Aron ko magdungan tag kaliko. May shower na ta. O dili kay magkabuk ta. Wow, kalamian na. Gingaw na ko ni Malor na. Dili. Dili ka sa... Dili. Ay, nagday. Insert na magod. Di na mo pugna no eh. Grabe na ka-strong. Dili ro, sandig lang ba? Lorna. Ginarok. Rode, Lorna. Nainanong pag-ayaw si Rudy. Mga mga charger. Pero nga naman ko. Nag-inartista lang ko kanilang mo kaninay. Sa buhay, ginamitin ko lang natin sex si Rudy. Pero tinuon, wala ko lang Dili ka pinaandam na sa sige gamit sa vibrator. Mao ka? Ano gamit ni mo, Ingrid? Vibrator. Ang gamit ron? Ha? Ang gamit ron? Vibrator! Wala mo lagi gamit ron. Wow! Wala sa akong tupad si Rudy. Sa'yo mangibangon. Maligo na ko. Oh, si Rudy, naligo sa banyo. Nagubo na sa tanan. Oh, kanindutan akon sa kumbana. Hala, oy, giganahan kong nagtanaw ni Rudy nga naligo og way sapot. Oh, mabalik ko sa mong kwarto. Gamiton ko ning vibrator. Kining vibrator. Nana, ready na ka, vibrator? Rudy. Lorna? Uy! Unsa na? Sirang kultahan. Sirang kultahan, Rod. Ilak, dali. Dali, ato pa na ko sa pagkikta. Dali. Rudy. Saan mo? Hala! Nagamit kag vibrator? Dali pa. Ha? Dali, kaksa ko. Kaksa ko. Kainis sa imong lawas, Rod. Romansa ako, Rudy. Romansa ako. Dali. Rudy. Coming. Okay mga kigol, mauto nya madungog to ninyo mga kigol sa IFM nya sa RMN, DYHP alas City hantod alas 7:30 hantod alas 8. Ang sa IFM unsa to oras mo tere IFM kanang what's the style na to? 9 to 11.
9 to 11. Di mo niya, silver Kita na. na ninyo. Tana, paminawa ninyo mga kakigol. Mao to ang among gibuhat nga What's the Style. Thank you kayo ha. Di na lang ko mo istorya paglain kay murag hilas ra ba niya mong gipakita ninyo karon, pero amo na mong gipakita kung saon pagdrama o pagbuhat sa What's the Style. Wa yung may tumo nga pagdaot o pagunsa, pagtintal ninyo kay naara sa atong kagalingon kung magpadatas tintasyon sa yawa. Salamat kayo mga kagigol. God bless.